Hi guys, mabidyo lang ako sandali kasi umalis yung mga amo ko kasi nilabas nila yung aking alaga. So alam nyo, sasabihin ko pala sa mga first timer, no? So magbisaya na lang siguro ko para masabtan po sa mga kababayan akong mga Bisaya. No, so daghan kay kong mga kailangan ni ani sa abroad. So nga akong istorya sa inyo no, diretso na ni akong topic. Part ni sa mga OFWs na bagong baguhan or first timer na nag-abroad. So ang akong ikaingon sa inyo diha sa Pilipinas palang daan, mo na siya nga murag ga-stack up pata diha og 2 ka bulan or 3 ka bulan diha sa agency tungod kay murag ka nang gitrain pata no, gitraining pata sa atong pagka kanang mingawon ta sa atong pamilya o atong mga anak. Ingon ana na siya no, kanang kuan na ka sa agency murag gi-train ka ba sa imong kaugalingon nga unsaon nimo pag-recover nga ikaw ra isa nga mingawon ka. So kadto guys na murag na imo na to siyang nalagpasan no. So murag na okay ra to karon kay naa na ka diri sa abroad. Karon kay naa na ka diri sa abroad no. So ingon ani sa una dito pa ta sa Pilipinas no. So tungod sa atong kalisod plano jud nato nga mo abroad. So plano jud nato mo abroad, desidido jud ta kaayo no. Gaampo jud ta sa Ginoo nga Ginoo tabangi ko nga maka-abroad ko. Ginoo tabangi ko nga tanan akong mga requirements ma-okay. Tanan akong mga medical ma-okay. Tanan akong biometric ma-okay. Tanan mga unsa pa diha ma-okay ang imong pag-medical no. Gaampo ka sa Ginoo nga tabangan kaniya sa tanan nimong mga kinahanglanon sa imong mga requirements para pag-abroad. So karon kay nakahuman na ka sa imong mga requirements. So nagpasalamat ka sa Ginoo nga salamat Ginoo kay nahuman na ang akong requirements. No? Nagpasalamat ta sa Ginoo kay nahuman na ang imong mga requirements, ang imong medical nahuman na, no? So nagpasalamat kag dako sa Ginoo nga salamat kaayo Ginoo kay nahuman na tanan-tanan ang akong mga requirements. No? So ang nagpabilin sa atoa is utang. Sa utang na lang nato ang nagpabilin tungod anang sa atong pliti-pliti og sa mga extra nga diha sa gawas ta mukaon kay tungod lagi-lagyo ang atong opisina nga agency or asa ta mukuha og mga requirements. So karon nga na okay na ang tanan. So karon di ay nagpasalamat na ka kay wala na kay problema no, na okay na ka, mahulat na lang kag ang imong mga requirements na pod nga kadtong kanang imong mga papilis nga naa diri sa gawas, muhulat na lang kag kanus ato siya i-stamping. So excited kaayo ka ba nga ay salamat Ginoo maka-abroad ra jud ko. Salamat jud kay Ginoo no kay imo jud kong gitabangan. So karon kay nahuman naman ka. So nahuman na ka tanan-tanan no diya sa Pilipinas, nahuman na ka. Hantod nga nahuman na jud, human na ka tanan-tanan nagulat na kasi ang mga ticket padulong ka sa abroad. Hantod jud nga naka-flight na ka diri sa abroad. So excited kaayo no, excited kaayo huna-hunaon. Abi ninyo jud no sa tinuod lang no. Ang pag-abroad jud dili jud basta-basta. Walay tao jud nga moingon ka nga di nimo kaya. Walay tao nga moingon ka nga tungod sa kamingaw di nimo kaya. Kaya nimo na, kamingaw ra na. So akong istorya sa mga first timer no nga kaluoy jud ko kay ngano. Ako manggod kay murag dugay-dugay naman jud ko no diri sa abroad na niya. Sa mga first timer jud nga akong kakuanan kay daghan pug kay mga kababayan ako ba nag-abroad. So karon di ba excited naman jud nga maka-abroad. So karon naa na sila sa abroad nga gusto na pud sila mo uli, gusto na pud sila mo uli kay bisan wala pa gani sila bulan no murag gaatras na sila. So sultian ta mo no sa mga insakto jud nga pamaagi. Abin nyo kanang homesick oh tinuod na mingawon ta sa atong pamilya, mingawon ta sa atong mga anak kay sa didto nga gauban-uban ta suroy-suroy nya samantalang dili ka kasuroy. So gabantay kas imong alaga gatrabaho ka. So mo na diha nga ang akong buot pasabot nga sa diha pa ta sa Pilipinas ato na siyang gihuna-huna daan no, gihuna-huna na nato na siya daan nga nganong mo apply ka sa abroad. So syempre kaya nimo nganong ni-apply ka sa abroad. So karon na ka diri sa abroad bag-o pa ka, wala pa ka nagbulan, basta wala bag-o pa ka unya
karon niya kay ang imong murag imong pasulabi ba ang imong kamingaw, tinuod man sakit kaayo no mingaw, sakit kaayo naon-naon nga ang imong pamilya tuwa didto ikaw naara diri gakaon kag lami usahay didto ing nana. So ayaw naghuna-huna nga akong ikatambag sa inyo ha. Padayon ra mog trabaho sa kada adlaw. No, trabaho lang jud mo, trabaho, focus mo sa trabaho. No, sayang kaayo nga wala pa mo nakahuman og kontrata nya ga desisyon na pod mo nga mauli no. So sayang. Moingon makadungog ka nga. Moingon sila nga dili nako kaya ang trabaho bisag unsa kadaghan pero ang kamingaw dili. Dili na siya ang rason. Abi ninyo sultian ta mo. Ang kamingaw kaya na itrabaho na nimo kada adlaw. Ang imong hunahaw-naon ana nga naa kay adlawan, pag abot sa katapusan makasweldo ka na. Ingon ana ra ka simple ang huna-hunaon. Abi ninyo unsa kasayon? Dili man jud sayon ang mga kamingaw jud sa pamilya no, labi na sa mga anak. Dili sayon oy kinsa bagoy dili mingawon oy. Mingaw oy. Pero ang imong kamingaw, ang imong huna-hunaon, proud kay kas imong kaugalingon. Magtrabaho ko kay para makasweldo ko, makapadala ko sa akong mga anak, makapadala ko sa akong mama o papa, sa akong mga igsoon, makatabang-tabang ko sa ila, no? So kinahanglan ba nga kanang imong ipantay-pantay ang imong paghuna-huna. Sayang kaayo no nga kuan kanang imbis wa pa ka maupay pagsugod nimo mo ingon na kag gusto na ka muulig Pilipinas. So sultian ta lang mo no sa mga first timer paminawa jud ninyo ni. Ang akong ikatambag ninyo no, homesick mo o sakit kaayo no nga mingawon ta sa atong mga anak. Kinsa bay di mingaw oy. Akong huna-hunaon sa inyo pag akong iingon sa inyo pag mata niyo sa buntag pag ampo mo sa Ginoo nga kaya ninyo, Ginoo kaya ko ni. Magtrabaho ko para sa akong mga anak, magtrabaho ko para sa akong pamilya. Ingon ana ang huna-hunaon dili kay sige maghuna-huna nga dili maayo. Ang inyong huna-hunaon puro maayo, kaya nimo ang tanan. So nag-abroad gani ka kay kaya nimo. Isa pa pod kung gusto ka mauli nga wa pa ka nahuman sa imong kontrata, swerte ra. No? Naapay daghan kaayo nga so depende na sa amo no unya. Depende na jud na sa tinuod lang depende sa amo wala panagsaon ra kaayo. Panagsaon ra kaayo ang kanang muulig Pilipinas nga swerte ra po na nila ngon. Swerte ra jud nga dali ra makauli. Kay naay daghan kaayo na nga pundo. Naay daghan kay na nga pundo, mga luoy kaayo nga wala pa na nga kauli no sa Pilipinas. No kay sige man jud ko update kay ko sa ilahang mga news. So luoy po kaayo ang pamilya nila. So unsaon ta man wala ta na sayod sa mga problema nila. So ang akong ikatambag sa inyo sa mga baguhan, kayahan ninyo sayang kaayo no. Dili kanang moingon mo muuli mo, dili man ta Pilipinas na ata sa laing country no. Labi na ata diri sa Middle East no. Dili ta basta-basta makauli nga wala pa nahuman imong kontrata. So kung makauli man ka moingwag, makauli ka unya kintahay moingon imong amo nga iuli ka pero sa agency ra di ay ito. Unya pagkahuman ang agency mo ingon pod nga kuan di ay mga problema ingon ani ipasa-pasa ka. Diluoy na kaayo ka, ma-stuck ka ra nga wala kay sweldo niya dili pa ka makauli sa Pilipinas. So ang akong pagtambag sa inyo ba nga kayahan ninyo pagtrabaho lang jud mo kada adlaw buhatan na ninyo ang gipatrabaho sa inyong amo no. Ayaw mo paghuna-huna nga muuli mo kay ang pag-uli maura jud ni akong ikaingon sa inyo swerte ra jud ang makauli og dali no. Napay daghan jud no, naay daghan pang mga wala pa na nga kauli sa kadaghan na ngayog mga tabang mga kuan mga grabe na gani ng mga tabang ano pero dili pa jud sila ingon nga dali makauli. So mo na tambag nako sa inyo ang unta mga first timer homesick ra na iampo kana sa Ginoo. Mawala ra na kung sige mog trabaho ilingaw-lingaw ninyo inyong una-una trabaho manghinlo magatiman sa bata sa amo magunsa diya sa kusina basta makuan ra man na siya nga malingaw ra ka ayaw mo palabig hilak kay ngano
Sumala adtong bag-o pod bag-o gyud kababayan jud to nato taga Camiguin. Pero hantod karon wala pa siya nakauli, bumurag bulan na. No, tungod na sa pagprocess sa papel, dili pare-pareho guys. Dili pare-pareho ang muuli. Gusto ka muuli, dili ni ingon nga Pilipinas nga pag ingon nimo muuli makauli ka dayon. Dili. So nga akong ikatambag sa mga bag-uhan pa jud unta no makaya ra na ninyo pag-ampo lang jud sa Ginoo. Mag-ampo ra jud sa Ginoo pirmi. Nga tagaan mo kusog no? Be strong lang, be strong. No, dala ampo jud nga kuan makalingkawas anang homesick no, makuan ra na ninyo sa sige ninyo trabaho kada adlaw pag naay oras manawag sa pamilya kaisa or kaduha mag-message okay ra ko dire, dili na mag-ingon-ingon nga sus nagsigira ko hilak dire kay mingaw kaayo, dili na ingon ana ang rason no. So dili ingon ana ang rason o gusto ka mouli ambot lang. Way siguro dihara ka kutob sa kuan na sayang kaayo wa kay sweldo gapuyo ay karaway sweldo. So ang ako katambag sa mga bag-uhan unta no nga kaya ra na kay homesick ra na ayaw mo palabig sige hilak-hilak kay ang inyong pamilya didto ang mga anak didto gipang-atiman na nila. No, ilan ang gipang-atiman ang ilang mga inyohang atoang mga anak gipang-atiman na nila didto sa Pilipinas. Wala ka na nila gipasagdan so kamo diri nga naa sa layo no nasa layo nasa abroad atiman na lang ang inyong ang atong kaugalingon kay ngano kita ra baya isa diri no ang atong lahi ra ang atong kauban nga pamilya so kinahanglan kaayo tagtaas nga pasyensya no sa patig-uban sa ilaha diri. So atimanan ninyo ang inyong kaugalingon or akong kaugalingon no magkaunta mag-ampo ta sa Ginoo nga apil na tug ampo ang atong amo na kada adlaw kada ampo nato nga permente maayo ang ilang huna-huna para sa ato. So ingon ana guys no. So ayaw mo pagdesisyon nga mauli mo no sa mga bag-uhan pa. Sayang kaayo na ana mo dire unya pila pa gani mo pay pagsugod ninyo unya mo atras na mo dayon. Isa pa pod dili jud ni mo ra ni akong ibalik-balik pag ingon nga dili ni Pilipinas nga moadto kag tago moadto kag agusan nga dali ra ka makauli no dili ni pareha sa Pilipinas nga dali ra ka makauli. Basta maura jud ni akong istorya sa inyo ha no kay unya og gusto mo moingon mo uli nya moingon mo uli ihatod ra mo sa amo dito sa agency niya pag abot sa agency unsaon ninyo pag-contact sa inyong pamilya nga kuhaan na pod og cellphone na may agency nga manguha og cellphone so unsaon ninyo pag-contact sa inyong pamilya no. So kuan kaayo dili sayon ang pag-ingon nga mauli antusan ninyo pagtrabaho mo kay ngano lisod jud kaayo mag-uli kay dili ni ato ang sariling bansa no kay dinhi jud depende ra jud na kay naatay amo diri no naatay amo so kuan jud kanang naatay amo diri so di jud ta ingon nga kanang basta-basta bitaw nga kuan moingon tag muuli ta kay gimingaw ta no. Ako bitaw ni try ko sa akong amo adtong niagi kay murag ni attack ang homesick sa ako ano pag 1 year nako dire kay ngo ay wa pa toy 1 year 9 murag 11 months pa siguro 10 months na ko sus kung nag 1 year na unta ko no pwede unta ko mo bakasyon no kay ni bakasyon sila. So okay man unta to kung naalang ko kwarta pero gitry lang nako akong amo pero niingon man siya nga dili daw pwede kay wa pa koy 2 years no. So dili gid basta-basta nga ingon nga mosugot ang imong amo nga bisan gimingaw ka ra sa imong pamilya gusto ka mauli so dili gyud basta-basta. So naapoy uban amo nga moingon kag mauli ka nya di na gyud nimo kaya lugar magtrabaho kay tungod sa imong gibati no. Ayaw pagpadala sa imong gibati, ayaw pagluya-luya, idasig ang imong kaugalingon salig sa Ginoo, idasig ang imong kaugalingon. Dapat proud ka, i-proud ang imong kaugalingon nga naa ka diri sa abroad kay dili tanan tawo nga nag-apply sa abroad maka-abroad no. I-proud ang imong kaugalingon kay ngano murag pasigarbok ayo nimo ba nga pareha sa ako bisan wa ko naka-graduate og college no pero maingon jud ko sa akong sarili nga
proud kay ko sa akong kaugalingon nga naka-abroad ko no. Salamat kay sa Ginoo bisan wala ko naka-eskwela o college pero gitabangan jud ko. Wala ko naka-graduate o college pero gitabangan jud ko nimo Ginoo nga maka-abroad ko. So mao ra ni ang akong pangandoy sa akong pag-abroad, makapaeskwela ko sa akong mga anak. So pasalamat kay ko sa Ginoo no kay akong mga anak nangaka-eskwela jud sila no. So ingon ana ra jud guys, kinahanglan jud nga naatay nag-abroad ta, naatay pangandoy no. So dili ko mangandoy anang moingon ko mahimo kong kwartahan nga daghan kag kwarta sa bangko. Wa ko nangandoy ana. Makakaon lang mi og mga lami ang akong mga pamilya. Ana mahayahay lang gamay, makatilaw pod sila og hayahay gamay, haruhay gamay no. Ingon ana dili kay ingon nga kuan. So mao ra na guys ang akong kuan nga proud kay ko sa akong kaugalingon bisan wala ko naka-graduate og college no. So ako jung giingon nga salamat kaayo Ginoo no kay murag ako jung kanang gidasig nako ang akong kaugalingon ba nga kung dili man gud nimo idasig ang imong kaugalingon murag naara ka sa ubos ba no. Una-una ang nga bisag katabang ka masuko ra ba si Sir Rapitol po nga moingon kag lang no. Bisag katabang ka dire sa ibang bansa, at least dako kayog sweldo no. At least matawag nga naa kay trabaho no. Trabaho man ni dire ang ano tong gianhian. So ingon ana i-proud ang inyong kaugalingon nga naka-abroad ko. Ay salamat Lord. Magsige kog trabaho ani kada adlaw kay pag abot abi ninyo kung nang uban amo kung kanus amo nag-abot halimbawa na amoy niabot mong pitsa 15 o sweldoan dayon mo ana sa katunga pod no nya pag entrance na pod ana pitsa 1 padulong na sa katapusan ilang isahod. So nindot kay paminawon ba oy hapit na pod ang ting sweldo. So di ra nimo matag-an oy abi ninyo bitaw no paspas kayo ako bitaw sa sige nako trabahon mo ko dali aras oras uy Ginoo ko na pa ko daghan pa kay trabaho galuto pa ko niya daghan kay plansahon ingon ana ba sige ra ko una-una nga dali ra jud kay ang oras. So ingon ana ang inyong una-una ayaw pud mo sige tan-aw oras. Unsaon ako nganong makatan-aw og oras gatan-aw ko sa akong oras kay ang pag-abot sa akong amo niya basin unya pares anang usay daghan ko giluto gatan-aw jud ko anang oras kay basin malit na ko basig naa sila nya wa pa ko kaluto mo na akong ginatan-aw oras. Pero gikan sa buntag ana gikan sa buntag padung sa auto kumbati ra ko ang nagtrabaho paspasan ako akong trabaho kay magluto na pug ko no. So gusto nako nga pag-abot nila pagkahuman sa dili pa sila moabot nakaluto nako para ang mga humot sa sudan mawala na ay moabot sila no. So murag wala lang gyapon nagluto. Singon ana guys ang inyong una-unaon dali ra jud kayo ang oras gyud no. Dali ra kayong panahon unsa na pong adlaw no gabi na pug karon no. Ingon ana ra yung una-unaon pagmata ninyo sa buntag magpasalamat mo pagkagabi matulog mo magampo magtawag sa pamilya or mag-message okay ra ko diri kaya ra ni nako no. Malipay kaayo inyong pamilya anak kaya ra ni nako moingon pod inyong pamilya nga salamat kaayo Ginoo. Sugatabang pod sila gampo sa imo dili ka magsige ako bitaw no sa pila na nako katuig daghan kay kog nangaagian pod nga mga grabing mga trabaho pero wala gyud akong pamilya wala nakahibalo kay dili ko gusto nga maguol sila no. Dili ko gusto nga maguol ang akong pamilya nga unsa kalisod sa akong trabaho sa una no. Karon ra man ko imbes sayon ra kayo karon ra ko gatug-antugan sa ilahon sa akong mga problema pero sa una wala. Pero di pud ko ingon nga tanan nako so dili pud maayo nga itugan pud nako ang tanan kay nga dili ko gusto nga akong pamilya nga maghuna-huna sa ako abang maguol sila nga kaluoy basta akong inhan mo anak bitaw di ko ganahan. Gusto nako nga permente sila proud ba nga naitrabaho ingon ana bitaw. So ingon ana ay inyong buhaton guys no. Permente mo pasalamat sa Ginoo ayaw mo salig ingon sa inyong pamilya nagsigira man ko gilag diri kay mingaw kaayo di nako kaya jud kaya nako ang trabaho nga daghan kaayo pero di kaya ang mingaw. Ayaw pong pag-ingon ana sayang inyo naa na mo diri priority na ninyo naa na mo diri no. Ingon ana ra kaya ha ampo sa Ginoo ang homesick lumalabay ra na itrabaho na pirmi imong hunahuna i-focus imong trabaho manghinlo ko diri manghinlo bisag unsa ra na imong hinluan di
para lang mangilingaw ka, magtrapo-trapo ka sa mga kabinet, gawas anang kabinet dili nang sulod kay daghan mga magagamit. O pangtrapuhanan mo mga kabinet mo unsa diha makita ka mga hugaw pang trapuhan nimo malingaw na imong kaugalingon, no? Nga isa pa pud yung akong ikasulti sa inyo, ayaw mo sigig tan-aw mga drama nga emosyonal. Ang inyong tan-awon nga drama kanang mga joker ba? Kanang mga katawanan bitaw, mga katawanan pag tan-aw mo katawanan di ba malingaw na inyong huna-huna, no? Kaya katupod akong kauban sa una mapoy gatudlo sa ako kay mas nindot daw mo tan-aw kag salida nga katawanan kay ang imo pong huna-huna ba magkakatawa ka ana bitaw murag malingaw na ka nya ang imong inyong pamilya atong pamilya kanunay po nato na sila iampo no iapil nato sila ampo nga ayaw na mo kaguol nga kuan kay naamo diri yung ana so ayaw mo kaguol kay ang atong mga anak atong pamilya kabalo na sila no gaamping po na sila so ingon ana ara guys ang akong i-share sa inyo ano para sa mga first timer ba nga mga no maudyoy kasagaran matingala unya mo nga kuan ingon ana basta naana na tanan jud no kaya ra na ninyo ang homesick kaya ra mo abot pa mangyapon na sa ako ano mo say magilak-hilak ko sa akong live kaya ra lagi mo ingo Ginoo ko ana ni kay ngano sakit po kaya akong dughan usahay ba mo na tungod sa atong mga huna makausay makahuna-huna ko bang mo ni tungod sa mga huna-huna ba mo ni makadaot ang huna-huna nato nga dili maayo no kinahanglan jud nato nga makahuna-huna gani tag mga kanang mga emosyonal dapat ato na nang walaon no maghuna-huna tag ay kadtong kuan nga na ba mo katawa ta so yun na ana ra guys ang akong tambag sa inyo nga ayaw mo pagdesisyon nga mouli mo ipadayon pagtrabaho lang mo kada adlaw malingaw ra na inyong huna-huna maka-recover la lagi mo no pag abot sa 6 months padulong na sa taas no malingaw-lingaw na mo murag mingaw mo sa inyong pamilya pero murag mawala ra tungod sa trabaho ninyo nya makadawat na kag sweldo pag makadawat na ka sweldo murag hayahay na ka imong paminaw hay lami kayong paminaw guys pag makadawat na kag sweldo nga ipadala sa imong pamilya bahala wa kay sobra basta makapadala ka sa imong pamilya no bahala wa jud kay sobra tinuod lang malipay na ka no murag gaan kay imong paminaw mga man imong sweldo makapadala ka lami kaayo so mao na akong ingon sa mga bag-uhan ng mga OFWs no be proud i-proud ang iyong kaugalingon naka-abroad mo strong lang pirme be strong kaya nato ni no nag-abroad ta inyong hunahon nag-abroad bitaw ko kay kaya nako ang tanan ingon ana ra pirme una-unaon kaya nako ang tanan so mao ra ni guys ang akong video kay manghugas ako kay gabi naman karon pa alas 10 na so paandaron ako ang machine kay maabot na pud to sila karon ng lakaw so mao ra na daghang salamat sa inyong pagpaminaw unta sa mga first timer no laban lang jud ampo sa Ginoo ana ara trabaho ra pirmi para dasig no ayaw mo pagluya-luya kay ngano kung magluya-luya ka mosamot ra ka so kinahanglan jud strong pirmi ug ampo sa Ginoo so dalaygon ang Ginoo sa tanan. God bless po.